Hi guys, welcome to my channel. Sorry guys, first time na ako ni. may mga unggoy sa taas. May mga unggoy sa taas. Kuha on daw. Akalo, aslom. Lubita kayo, ang kon. Kana sa siya makaw sa siya. Katusa. Makaw ka tayo aslom. Nagday. Ay happy ako. Ay, naog ng mga unggoy. Nara dito sa kuwan. Anas gibutangan sa Lord's Supper. Ano kay? Ah. Tanawa mo ang bukid. Iday layat. Kalaylay ba ani? Tengga ikut teh. Pare, sisindi. So na siya gi-ukay-ukay dia sa basurahan ang butong sala na yung gi-ukay. Ang palay. Ang palaya din ha? Ala ni turok dia day. Lubita, dali, lubita. So, as you can see, charbake. So kung nakabantay mo sa akong suot kapapipeta, shout out day ko diya sa akong sa mga brad na ko ugsay. Health ingredients ninyo diya charbake. Ano maki ang palaya dito? La magbuot bang kay niyo yo ganahan jigdagan. Ha? Sa teh. Hello. Lo. Muko sa tuki. Tanawa sila, nanguha sila o. Sa ngalan ana? Blackberry. Blackberry. Blackberry daw, blackberry. Oh, tikin. Oh, dara o. Oh, dilami daw na kayo charbake. Charbake. Doon. Pwede laas? Color. Aslo, lagi kong nakaon. So, Vera guys, pwede siya malipit. Aslom ang kunang. Aslom no? Aslom ang kanang dinihinog. Nalagi lawa-lawa ako ah. Okay. Kamu ni atong mga background diri kay mga tigrulak. Dito ka tong dito ka kaila kung kuan nang di. Ni trapo. Tanawan ninyo. Diri pa jud ko nakakaon-an. So guys, maura to guys.